diha kaninyong tanan mga kauban sa pagpangalagad sa atong hermana nga niya karon dinhi, Madam Dayan Villamor, Madam Josephine Bulihuan, sa atong Kura Paroko Kadeglen, ug sa uban pang aniya karon dinhi labi na sa mga sponsors. May gabi diha ninyong tanan. Karon na tingaling nabi na misa nga ang pari nga nagmisa di gyud mo kanta o misa kantada. Kay tested na gyud ang akong tingog sumaba ganiha. Dungog na ko na kay ngano. Dito sa Illinois, niabot ko dito summer nga dako. Nya ni kantara in taon ko kadyo. Ning uwan, lipay ang mga mananumay ug mais dito sa Illinois. Sa Chicago. Kunya, usa pa ka pa pagpatuod din dito po ko sa Alberta. Summer po na to, pero tugnaw na. Di kan, wapo kapugong sa kong tingog, kay lami magikanta, ni kanta sa ko. Nawawa dugay, ning uwan, kana bitaw, ning hailstone. Daghang nangabuak na bildo. Lagi. Tinuod kay busa ayaw na ko ninyo pakantahan kay basin na mubalik si Agaton. Bitaw dakong dungog nga makabalik usab dinhi kaninyo human sa 16 ka tuig nga adun ako'y after 16 years nga ako nangalagat uban kaninyo sa dihang adun ako'y mga misa dinhi kaduha kada Domingo. First Mass and during in the morning and in the afternoon. Then usahay mutabang usab. That was during the time of Father Fabian, way back 2003 and 2004. Daghan ang nakaila kay taon puti na magkubuhok. Kaniadto dili gid ko gwapo, no? Apan tutok maibog lagi mo. Balikan na to ang santos ng Ebanghelyo kay masahab na taan ni ron. Mga kaigsunan, karon higayon na adlong Biyernes. Actually, devotion usab nato ni sa mahal nga kasing-kasing Jesus. O atul usab ni ining misa nuwina nato ang santos ng Ebanghelyo din ana ipakita sa oktaba sa Pasko sa pagkabanhaw gitagaan og dakong pagtagad ang pagduaw sa atong Ginoong Jesucristo sa iyahang mga tinunan. Dili nato mabasog ang mga tinunan sa ilahang kasubok ug pagpangutan nga tungod ni ana nabutaan sila tungod sa ilahang mga pagbati ug pagpanghilak intawon sa makadaghan wala sila makaila kang Hesus nga nabanhaw na nagpakita na diha nila ug sa ingon man usab wala na nila baliki o nabuhian nila ang mga pagtulunan ni Jesus tungod sa ilahang kasubok o kapakyasan nga natagamtaman nga sila mismo nakakita nga ang Ginoo nagpakasakit o namatay. Wala nila hisabti ang kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. Wala nila hisabti hastapot ang iyang pagkabanhaw apan hisabtan nila ang kinabuhi ni Jesus. Busa bukat kayo para nila. Pabukat kayo ay mo na kasubok. Puno sila sa kapakyasan. Bisan tuot ana-ana sa daghang kahigayunan nga naanay ni sulti, naanay nagmatuod apan wag gihapon to the extent nga si Simon Pedro mingon manhagat ako para nako kanang ulong managat ako, no? That was the old na kinabuhi ni Simon Pedro. Mangingisda man siya kunya iya gid ng kahanas, iya gid ng panginabuhi, no? Managat ako para nako sa dihang iya nang gipamulong murag nag-BSDU, nagplano na siya nga mag-BSDU anad mo ni Amy, no? Ang sa ng BSDU balik sa dating ugali, yan, no? So maayo kong siya ra ang nakadesider hasta sa ang iyang mga kauban, no? Mubad kami, mukuyo kami.
Kung sa dihang nanagat na sila, bisan tuod, pagbati ko daghan kay isda itong panahon na pero wa sila'y focus. No, wa sila'y focus. Bisan tuod, hanas sila og kasagaran sa ilang mananagatay, mangingisda, kapan murag nawad-an sila kaalam kay way focus. Nawa ang ilahang kahibalo tungod kay subo ang ilahang kinabuhi. Way panabitaw puno sa kapakyasan, puno sa kasakit. Mabitaw sa dihang nakaptagan nila si Kristo, wala yung taon mo ingon si Kristo diha kanila. Gani, para nako si Kristo nitong higayuna, gipakita ang iyahang pagkamalumo, pagkamapuanguron, nga nahisabtan in taon niya ang iyang mga tinunan sa ilahang mga gipambati. Busa, ikatulong bahid, ikatulong kahigayunan naman apan katong una, katong primero, ikaduha, makita nato dito ang konsiderasyon sa itong Ginoong Jesucristo. No, namiingon siya, namitunga siya, ang kalinaw manaa kaninyo. Unya, tanawa ang akong samat sa akong kamot, ingon man sa akong tiil, hastapod sa akong kiliran. May makaon ba mo diha? Wala siya mamuyboy. Ano, gibiyaan man ko ninyo, ikaw patugad-tugad ka, di ka mabiyan ako. No? Wala. Nakasabot siya. O kato nga proseso iyang gihatagan o kaligunan ang iyahang mga tinunan. Ang tanan nagatuo kaniya o gimay man niya balik ang mga balaang kasabutan. Panmaulagi, hinay-hinay ang proseso hangtod ni ining ikatulong bahin. Hintod ni ining katulong bahin nga naagihapon siya. No, wag gihapon siya mailhi. Nakakuha ba kamo? Wala. Apan sa dihang miingon na siya, itaktak ang inyong pukot. Ug itaktak nila sa dihang nakakuha. Ang nahigugma, ang tinungan nga nahigugma kang Hesus mo miingon, ang Ginoo kana. Only at the third time. Krista tadiha. Na ikaduha. Si Senyor San Jose. Abi ninyo ang mga tinunan ray nakasinati nining kasubo o kasakit o kanabitaw kabukat sa pagbati. Hasta po si Senyor San Jose. Si Senyor San Jose God, mao nay uyab sa mahal nga Birheng Maria. O iyahang yun ang gipangga ang iyahang uyab. Ngawain tao niya hilabti hangtod wala sila makasal. Konserbatibo ning si Jose, no? Na konserbative kayo, taas kayo ang iyahang pagtahod sa mga kababainan, labi na sa iyang pinangga nga iyahang uyab na si Maria. Apan sa unsang hitabo, mingon na lang si Maria nga magmabdos ko ug magsabak ko lalaki. Sa pagkatawhanan ni Jose, intahon kung saan mo na paagi nga waman takahilabti. May kumingking gani na kuha na kukunta. Mamagdos ka noon. Bunga mang kuno sa Espiritu Santo. Tawag, kwan na, kung magkatawhanong reaksyon, nasubo siya. Una, dakong insulto para niya. Mabitaw ni Ingon usab dito, ang tanang katungod niya kaniya upang batuon si Maria hangtod sa mamatay. Ang kanabitaw pamalaod sa mga Israelita naan niya. Bakit siya gibuhat? Kunya, ikaduha, mura man insulto sa akong pagkalalaki. No, unsa na lay ikusulti sa akong mga kabirds? Unsa na lay ikasulti sa akong mga kabarkada? No, nga palaki-laki ko, tuwa lagi na unsa man ka, no? Insultong dako. So sakit kayo ang iyahang tanang bugat kay unsa may sa nako ni Maria nga gipulihan maguglain. Nya naka-iskuro pa. Unsa may sa nako? Unsay kulang nako dinhi, no? Na dili man pud magpapildi ang akong kagwapo. No? And so forth and so on. So na ang iyahang kasubo, na ang iyahang pagbangutan, na ang iyahang kasakit, kabukat nga gipasan. Apan para nako nagpakita si Senyor San Jose sa usa ka butang nga wala buhata sa mga tinunan. Para nako si Pedro nitong panahon na paturatoy kayo. Di maghuna-huna. It was only later nga si San Pedro nga murag na nagkunag yun, murag na usab na. Pero gani hasta sa santos nga ebanghelyo nato karon
Paturatoy kayo. No? Niingon lang ang iyang kaubang tinunan siya, ang Ginoo ka na. May ambak na tayo, umiduol ka niya. Nawe, niya, nibira ko, may pagkasip-sip ka dyan. No, nibira siya, nibira. No? Naanagod ang iyang mga kauisip ka tinunan, nagdala ng ista. At tupagin siya. You can imagine, no? Nagdala na, mahingo man ang tag, sige, dadadiri ang ista. Wow, siya kita mo ito, bira, nagdala. Paturatoy ka dyan. Maunay nakalahi. Kini kang hilumon yung tahon po ni si Senyor San Jose. Usa may para nako ang makita nato dinhi usa ka maanindot nga birtud ang pagkamapamalandungon ni Senyor San Jose. Bana sa mahal nga Birheng Maria. Ang iyahang pagkamapamalandungon, ang iyahang kanabitaw pagkamalingawon diha sa iyahang kaugalingon. Tuod na sakitan siya, tuod na insultuhan siya, anak ang tanang rason niya kaniya gani naguna-una na siya nga buwagan na lamang niya sa hilom si Maria. Apan para nako katong nagpakita ko ang anghel diha kaniya intawon lawom kayo ang iyang panghuna-huna, lawom kayo ang iyang pagpamalandong nga dili nahibulag sa iyang paghigugma sa iyang uyab. Wala mahibulag sa iyang pagtahod sa iyang biyag. Mabitaw sa iyang mapampamalandong nakahuna-huna bati ko nga nagingon si Jose sa iyang kaugalingon, mauni ang kahigayunan nga akong pamatutan, akong gugma diha kaniya, taliwala ni ining problema. Bahala na, ingon man Espiritu Santo, bahala na, ingon man ginaay anghel nga miduaw, kitinuod kitili, basta ang akong pakikunong kang Maria. Mas gikinahanglan niya karon. Kung ako insultuhon sa akong barkada, insultuhon sa akong mga kaila, mas samot siya. Kaya ang mahal nga ang kababaihan ni atong panahon na susama ni Maria, secondary citizen sa ilahang kultura. So mas gikinahanglan ni Maria karon ang muunong diha kaniya. May akong pamalandong mauna ni siya mibarog isip amahan ni Jesus nitong mga panahon. Mibarog ug dinhi mausab ang bati ko nagpuwang ang atong mga tinunan. Oo, nasabtan, pero it only came later. Sa dihang sila sab nakakaplag og pagpamalandong, nakakaplag intahon sa ilahang mubalik sila sa mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Kung bati ko ni ining taliabot nga kapistahan labi na sa atong mga pagpangandam karon alang sa atong matinahurong sa ulog sa kapistahan nga dili lang unta mamantikaan ang atong wait, kung dili unta anaapod kanato kanang kasibot nga mamalandong pud kita sa kinaiya sa mahal nga patron Senyor San Jose, ug maangkon pud nato unta ang kanabitaw iyahang mapamalandong buhat nga mausab ang gipuy-an sa mga tinunan aron sila labi na dito sa primerong pagbasa naa na sila'y kaisog, naa na sila'y kusog, naa na sila'y empowered na sila nga mutubang sa mga anaa sa opisyal nitong panahon na. So dili kita giawhag mga kaigsuonan. Labi na karon kinabuhi puno kita ug moatumang kita sa daghang mga pagsulay sa kinabuhi. Lain-lain kitag mga masunon, lain-lain kitag mga kabalaka. Sa kinaiya sa mahal natong patron, Senyor San Jose, ang iyahang mapamalandungong buhat, ingon usab, ang iyahang kanabitaw, nahiugat, nakakabit sa iyahang gugma pati ko kang Maria, pero usab ang iyahang gugma sa Dios. Sa dihang miingon na si Maria, kini ang Mesiyas, ang gisaad ni Yahweh kaniadto pa. Busa anaa ang iyahang pagtuo, anaa ang iyahang pagkamatinahuron sa Dios. Kita sa punta sa atong mga buhat, mahiugat unta nato, mahimo untang kapanaminan ang atong mga buhat diha sa pagigugma nato sa Dios. Mahimo untaning Dios nung binuhatan.
Ayaw ka mong kalain kung ang simbahan nato karon may barok o nagpahinumdom ka nato sa atong mga binilhong buhat, labi na niining taliabot nga pinilihay. Magmahinuplugon uta ka mo. Kung kinsa ang inyong puhon, pilion nga mga lagad ka nato sunod sa unong katuig na Sabat. This is the only opportunity that after 6 years mo balik ka nato. Ayaw gyud na binuangi. Pagtuon gyud ka mo og pamalandong, hinuklugan gyud na ninyo pag-ayo. Kay dako ang epekto ni ana. Mahimong mamatay na kita on the length of these 6 years. No? Huwag mo ingon bahala na. Daroy na bitaw ko. Na bahala na sila. Ang kaugmaon sa imuhang anak. Ang kaugmaon sa imuhang pamilya. Ang kaugmaon sa itong katilingban. Nanawagan kita og kabaguhan. Ni akaron ang kahigayunan aron mahatagan nato ngipon ang kabaguhan atong gilauman. Ang imong ang imong pagpili, ang imong katungod. Konkreto, haom, o kumbaga anaa sa iyahang igong panahon na hinaot punta kita usab magmahinuplugon ug kahatagan nato ni siya kamatinunanon diha sa ato pagka matukuto. Kung man ako wali ay magpalabig tutok mainlab lagi mo. Manindog kita karon. Nining tugura ng ating sunan, maghiusa kita nga ihalad ang atong pag-ampo. Uban sa kasadya tungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, dangop kita ngadto sa Dios ngayon tang patalinhugan kining ato mga pangilala diha sa pagingon. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tibuok kalibutan nga makab-ot na unta ang tiunay nga kalinaw nga gihatag kanato sa nabanhawng Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa malampuson ug malinaw nga pinilian, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa Second National Mission Congress karong Abril 17 ug 24, 2022 nga mutak-op sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Jubilo Kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsoong mihalin na nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, niining among hiniusang paglakaw alang sa hiniusang panahon. Dungga kini among mga pangalibo, ug liguna ang among pagtuo aron sa kanunay magmalipayon kami nga magasangyaw sa imong pagkabanhaw. Kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen.